adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Zia. 19 years old. May kaipon. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagduda nga basin buntis ko. Apan maglisod ko og tuo, kay may nahitabo manggod nako sa pagkabata pa nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 5 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Siya, mulakaw ko ha. Kaya may paliton lang ko sa tindahan. Madugay ka, ma? Nanungutan naman ka. Nagkuna-una nasad ka nga musibat og laag sa. Di manggod. Na, husbon ako ha. Diniran dyan kasbay. Mabalik ako dayon. Magpalit na akong sardinas aron akong miswahan para sa atong panihapon. Dili na mo laag ha. Kay padung ng safang adlaw. O, ma. O sige, arin ako. Ayog na og ha. Lami, inaog, uy. Lami man iduwa. Matukay, magitingali to si mama pa. Kaya magtapi pa man na siya sa tindahan. Munaog ko, bi. Baliko na ko sila si Maridal og Arnel sa among duwaanan. Nipalik lagi kasi Giapas naman kasi mong mama ganina. Nilakaw man og balik si mama. May gipalit sa tindahan. Mao ni balik ko dinhi. Maayo kay ni apaday mo dinhi sa atong duwaanan. Sige, magduwa na ta. Oh, asa man day si Arnel? Ninang pasayla og tubig. Yeah. Yeah. Nanyan na din, ibalik na Arnilo. Yeah, kinangit na kasi mong mama. Ha? Tuwa manggut si mama sa tindahan. May gipalit man. Pa sa inyo eh. Nasukok langita ni mo. Ha? Dali akong nipalik ni mama. Pauli na eh. Kay sukok mas mama ni mo. Ngita ni mo. Oh, Pauli na. ha? Ma... Diin kang buanga ka? Di ba gay natin ka nga dili mo lakaw? Ha? Ho, ina ba rin bunal, bi? Ayaw, ma. Ayaw, ma. Sakit na ang bunal, Sakit. ma. Pero dili ka magmatngon. Agay, ma. Agay? Apan dili ka magmatngon. Malikay ko. Oh, Hala, ang kuryente, ma. animal ka bata ka? Ang switch ang naigo sa kong pagbunal. Huwag naibot ang tuplukanan nini. Naguba na yun ang switch tungod ni mo. Mabalik ko ha, mabalik ko. Aringon ko sa aring akong giloto. Magtiwa sa day. Katilaw pag ikagbunal ron kay naguba ng switch. Banda ka. Nasukugin si mama. Ako kayuhan yung nagkupak na switch. Aron di na masukot si mama. Aron dili na ko mabunalan. Diana, natantang ng dublok ka na sa switch. Ako di kita o balik. Nakurintihan ko! Tama pa! 5 anyos ko dihang nakurintihan ko sa among switch. Nagkurog-kurog ko adto. Og daning kamot ko nga maibot ko ang akong tudlo. Ang akong index finger nga mao'y nakahikap sa switch nga naguba. Ako gutong gisuwayan og ayo sa kahadlok nga kasab-an kong mama nga naguba ni sa pagbunal niya nako. Nilihay ko maong ang switch ang naigo sa pagbunal ni mama. Nasuko man og maayo si mama, maong gisuwayan ako og ayo. Hangtod nga ni dako ko, may uyab na ko. Tawgon ta lang siya og Richie. Og nagplano mi nga magminyo. Unya, Sige na, good babe. Horny na kay ko ron. di lagi pwede, uy. Magpagkasal na bitaw ta. Dili na mo'y buot na ko ipasabot. Kuan ba? Wa pa man good mahuman ang akong menstruation good. Oh, mas mayo noon kay safe ka na. Sige ko makagbalibad na ako kay mahadlo kang mumabdos. Sure, giko na, babe. Nga dili ka mumabdos kay nag-mens pa man ka. Richie, uy. Lakin ka ayo, uy. May dugo pa gamay. Sunod na lang, God. Last day na bitaw ron ako sa akong dugo. Ayan, ko matanim mo ng dugo eh.
may manulain ko reliyon. Nga di ko kaugdugo-dugo. Dali, be. Richie ba? Nahilabta na sad ko nimo. Di pa lagi ko ganahan nga mumabtos nga pa ta makasal. Mabdos pa, oy. Asa ba ka mabdos ni mo? Nga gawas nga last man karon sa imong dugo. Ako ba sa itong withdraw? Bantay man bitaw kag mumabtos ko. Mauwaw taon ko nga mupaso sa kong kasal nga magbusyad-busyad, Richie, uy. Di lagi ka mabdos. Promise. Pastilan, magminyo na dahil mo sa imong uyab. Makaapok ako gikan ninyo. Nganong kapangutan naman ka, anak pa? Nalimot ka? Nakurintihan ka man dihang 5 anyos ka pa lang. Ha? Kaya nga naman di ay pa? Lagmit sa mga babae nga nakurintihan, dili na gina mo mabdos. Ha? Mao ba pa? Aw, birada tag sige kay di man ka mumabdos. Naunsa ka diha? Di man ko kaganahan nga mumabdos. Unya, yung makaspapa nimo nga di mumabdos ng babae nga nakurintihan. Hilom diya, uy. Delayed na baya ko, ha? Ha? Lagi. 2 months na sukad atong nahitabo ta. Ug mao to'y last menstruation nako. Ug hangtod karon, buwan ako duga pa. Kusog ra ba og pitik ang akong liog. Unya dali ra sa kong hangakon. Ug murag ni itom ra ba ang atngal nako. Ug lami nga isige og kaon. Timailhan man kuno na nga mabdos ang babae. Oh, imposible ha, ana. Safety ka man gud adto. Patsikap ka ta, arong klaro. Hindi ko eh, mauwaw ko. Kaya wa pa ta makasal. Ang pagkuha lang dito toothpaste, be. Kaya mangihi ko. Ha? Ano mo gamit magag-toothpaste mangihi? Amaw, mag-home test ko gamit ang toothpaste. Ha? Saan man na? Basta mo buwa-buwa ko no ang ihi nga mabutangan og toothpaste. Mabdus na kuno na. Sa? Sige na, kuha na toothpaste ka. Kaya kaihion ako. Ya, unsa naman? Hala ka, Richie. May buwa-buwa nga murag mga balon nga gagmay. Ug nagkadaghan ra ba? Nga sa ato pa, mabdus ko. Unsa? Wa pa may makasal sa akong uyab. Og dili unta ko gusto nga mumabdus ko nga wa pa may makasal. Apa naglibog ko karon kung mabdus ba ko. Kay wa naman ko kudug-a og 2 ka buwan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakuryentehan ko dihang 5 anyos pa lang ko. Taod-taod gyud ko nga nagkurog-kurog adto. Tinuod ba nga mabaog o dili na mumabdus ang babae nga nag-agin nga nakuryentehan? Ikaduhang pangutana. Gigamit ko sa akong uyab dihang katapusan na sa akong menstruation. O gi-withdraw man sab unta to niya. Apa na delayed man ko og 2 months na karon. Mabdus ka ako? Ikatulong pangutana. Kusog ang pitik sa akong liog. Dali ra sab kong hangakon og kapuyon. Niitom sab ang akong atngan. Og lami ikaon kanunay. Di mailhan na ba ni nga mabdus ko? Ikaupat og katapusan. Wa pa sab ko kapa-check up o kapa-pregnancy test. Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa akong ihi. Kung mubuwa ko no ang ihi, meaning mabdus, tinuod ba gud na? Kaya daghan ba itong buwa-buwa ang akong ihi, murag mga balon nga gagmay. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Zia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong magkalibo o gumunhap sa kinabuhi. Ang atong magtatampo karong adlaw si Zia, 19 years old. Wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical. Suma sa nabati nato gina sa drama, nagkurintihan siya dihang 5 years old pa lang siya. Karon dako na siya ug may uyab na. Nagplano sila nga magpakasal, pero wala pa sila magplano nga mubuntis na siya sa dili pa sila makasal. Apan dihang usa ka adlaw niya na nag-sex sila. I-withdraw man kuno, pero nganong na-delayed man ang iyang menstruation duha na kabulan karon nga nahitabo tong pag-sex nila sa kuan man kanang
last day man siyang menstruation. So duha ka bulan na siya na-delete karon, so daghan na siya og masintuma nga tingali mabdos siya. Wala pa siya pa-check up o pregnancy test, pero nagimuhimo siya test, pinagi sa toothpaste, yaning bula kuno nga mo'y mga tilimadon sa iyang nibalaan nga buntis siya. May nga na pamaagi ang gibuhat ni Gia. So unang pangutana ni Zia, nakurintihan ko dihang 5 years old pa lang ko. Taon-taon na gyud to nga nagkurog ko adtong panahon na. Tinuod ba nga mabaog o dili na munapdos ang babae nga makurintihan? Well, depende kung asa kang dapit na kurintihi o unsa ka serious ang inunta na hitabo. Kang ipik man gud niya ng kurinti, of course na makurintihan ka na local burns. Ya, ang imong heart muscles o ang imong central nervous system ma-compromise, no? So wala tay prueba kung mao ba na hinungdan kung dili na munabdos o munabdos ang usa ka tao o babae kung makurintihan, no? Sa akong pagtuo kuan naman ka karon, 19 years old naman ka, so that was 14 years ago, dugay na kay ito. Okay, so kaduhang pangutana, igamit ko sa akong uyab dihang katapusan sa akong menstruation. Pero giwithdraw man to niya. Apan na-delayed man ang akong menstruation karon, mabdos ka ako. Well, ako doktor man ko giya, no? Di ko mutuan ako sa pamagi. Kanang kuan, magpa-pregnancy test ka. Pero during menstruation, kung maotoy naamoy contact, less o wa may chance nga magmabdos ka. Ang problema lang kung before the menstruation na may contact, nanabdos ka, na mo tayo gitawag og implantation bleeding. No, nata implantation bleeding, mura na po ka girigla, pero pregnant ka. So, mura na sa girigla, nag-bleed ka, at tong last niyong contact, pero dili ta sure kung naa na ba ka ng gitawag na to og pregnancy prior to the last ninyong contact. Kaya na gitawag na to kung balikon og implantation bleeding. Kinana na siya immediate nga ubigay ni nga inunta monitoring, close monitoring. Okay? Ikatulong pangutana, kusog ang pitik sa akong liog. Dali rasab ko hangakon og kapuyon. Niitom sa dang akong atngal. Lami ikaon kanunay. Timailhan ba ni nga nabdos ka? Mabdos ko? Well, natin kitawag ko mga presumptive, probable, o positive signs of pregnancy, no? So, kung balikon, magpa-pregnancy test ka. Magpa-pregnancy test ka para nga mo-roll out nato ang pangutana. Erase the doubts kung buntis ba ka or dili ba. Okay? Sa ikaw pa, ito katapusan nga pangutana. Wala ba sa ko kapacheck up o magpa-pregnancy test. Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa kong ihi. Kung mubuwa ko no ang ihi, meaning mabdos. Tinuod ba na? Kay daghan baya tugbuwa ang akong ihi. Murag mga balloons nga gagmay. Well, ako di ko katubag yung mga nagtinuod ba na, no? Kaya ako experience sa wala gituon na mo sa mong pagtuon pagka-doktor ng paggamit og toothpaste. Sa mga kay brand, sa mga toothpaste, close up or Colgate. So, wala ko idea na ang ako kasugyot ni mo nga magpa-pregnancy test ka. Naaman na baligya sa drugstore, sa mga butika. No? So, ayaw pag toothpaste diya, no? Kaya ka ng toothpaste para na toothbrush. No? So, palit ka pregnancy test kit dito sa butika para masuta kung buntis ba ka or dili ba, no? So, sa dili pa ko malimot nga to sa mga Kimpan family, ako among condolence sa kamatayon ni Virgilio Billy Kimpan diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Condolence ninyo mga Kimpan family diya sa Sugod, Southern Leyte. So gikan sa Chunghwa Hospital Alumni Pediatric Alumni Association ginaingon nga kung kamo mag-wear og face mask, i-appeal gyud ang yung ilong ngari paingon sa suwang, no? Di kay nag-wear og face mask ang bara ang ilong open, so pwede ra gyapon mong matakdan na og COVID, no? So ayo kalimot pag-appeal sa yung ilong kung mag-wear mo og
face mask. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Sa makausap pa ako si Dr. Rene Obra, manghinaot. Nga doon na sa kami nagkutlong nga mapagtulunan karong adlaw. Dili ka mo maula or ikog ng padalas yung mga problema. Kay kitang tanan na yung problema, wala exempted niya ng butanga.